Hi guys, good morning. Nagtambak si Alan Dani guys sa yuta. Ayan, tambak. Ayan. Dani, kikalutan niya Dani. Para na ni siya pailan o kalublak. Sugihangin. Pagsakam na sa taas kay panahon sa sakuan sa lagunting pero takpo sugihangin. Magkuha na namin karon guys kaya nagtawag si Mr. Gingayan. Birthday daw siyang mother, so ito may paniud to. Kaya birthday sa yung mama ni Mr. Gingayan. Nanawag siya nga dito daw may paniud to. Kusog kay hangin guys. Very kusog ang hangin. Sa yung mama ni Mr. Gingayan. Murag lami galing ng giluto, bay. Alamat yun. Lami kayo, oy. Swingso kay istanan. Paborito para maging na, bay. Ang MJ. Ang MJ. Ha? Ilawi ko ng dugo. Isti na ba si Manang Himara tayo ko. Tabangan ini karon. Kala. Kala. Okay na. Pagtarong beda na nga. Luto na nila? Pang-restaurant mala. Ay, luto na ba? Luto na. Ay, mas buto nga na nato. Ayun si ang buwak. Na makaon ka ng sili. Imo tang gigut-gut. Ha? May Alang na gusto na ba yan? makabaw, makaw. Ang madala. Ano si Mr. Gingayan, guys? Hi guys. Bago na sa kuan. Baybayon. Dati ba? Ate lang, ate. Wala kilod. Ay, wala lagi. Di reply gini nagtawagan. Pwede. Opo na eh. Naibayad.
Hi guys, may gabi. So ready na nga itong panihapon. Nakapanagbo mi ilan ni Mr. Gingayan sa iyang mother. So doon namin BS nga dala. Kitagaan po na mo sila ni mama. Dito kami muagi dalilin kaya matagaan sila pero naay dakop. Nag-atang ang mga parak. So kami nakaagi dito. So ang BS uban to ay ni mother. So gibuta nga, gibili na naman sila ni mother dito. Tao lamig kita sudan karon guys. So ako nang gipaksiw daw kana siya. Ako nang gipaksiw din kana beef stick pud na siya. So nanay kanin. Sina. Salamat ang Lord. Lalo ni kayo. Magkaon na sa langit sa Ginoo, makapag kami karas sa lawas, pagkawan natin magkakaroon kami ng more blessings in the Lord. Kung hindi mo gusto niyo, kung hindi mo siya siya, magkakaroon sa mga magkakaroon yung pangayon sa langit gusto mo. Amen. Ano ba ito? Kamu ganyan na dia. Ito para mo. Dulu mo. Kani siya guys, beef stick daw ni siya nga gipang-gitangan og mga mushroom. Order man gud lagi, pang order nila ng pagkaon. Ang giluto silang balay litson raw og dinuguan. Tagay sa nasibing niya men kandi mo sa bahay ni. Kaunta guys, apit silo kaunta, ng Beauty at California, pangauntan yung tanan. Nanod mi oh. Dahil lang kon guys kanin baka. Bukan iro ada kebutuhan. Ikaw ka na rin na da. Ano ba? Para bukan na masuna? Asa mo kumaano na kanya? Okay lang.
Udah lagi basah. Ano ka ba sa magluto naman? Baglak-blog na nga. Mushroom na siya guys. Oh. Oo. Pwede nga sa urong na kuan. Culture na siya. Yung yung tao. Ano ba ay? Ha? Dahan na. Pati ko. Naku na lang. Okay. Okay. Dahan nyo. Kamera ni Alan gina na nagbo. Mga silang kuyog. Okay po, tuloy na. Gawin na pang uban guys. Di man sila kaulit ang buka. Di man sila kaulit ang buka. Yeah, right. No count. Sila, Punta niya maglakaw mo kay ang baboy di siguro mulubog mo ang malala ko ba. nga ka agad na ba? Ang bang. Nakatawa ako lagi. Ilit. Hindi na kahit. Lalo nito may tambak ya. Kailan? Ang bato na mo kamot. Ay, isa. Ako din dito. Ano naman ka? Ako na yung sunod na. Ako din dito. Unod ba ni Mio? Ayun na ni guys. Nangaon magod sila. Kaya mong dalagi nang nagipangakaon dito. Nangaon sila sila mama din na pag-ibot namin. Ha? Ha? Sama doon yun. Kana lagi cellphone ulah na bit. Kasaon ka na. Ito ito. Una mo yung cellphone. Ba't man duwan mo juga na? What man? Bukol ito ka. Malaki kaon guys. Nagulat men, kibawagan sa kami.